sa paghandom sa imong pagpagimugso. Karon among maangkon ang imong tuyo. Karon sa pagluwas diha sa kapiskanan diha sa kasalanan. Kundili lamang sa pagpahinumdom sa imong pagkahimugso. Kundili usab sa pagpahinumdom diha sa kapiskanan diha sa imong pagbalik pag-usab. Ngayon ikaw mabalik aron sa paghukom sa matag usa ka namo. Subay sa among mga binuhatan. O Diyos, niining padayon namo nga pagkinabuhi, sayod kami nga doon na kami mga kapakyasan. Kakulangon, O Diyos, nang inahanglan kami sa imo giya panabang. Ug salamat sa mensahe sa panahon sa Adviento. Ikaw padayon, naghatag ka namo sa tinuod nga paglaon. Aron maangkon namo ang mga kadaugan ng maong kaluwasan diha sa kanin. O dili lamang ang mga paglaong may maghihatag ka namo. O dili mausap ang tinuod nga kalinaw na magitinguha sa matag usa ka namo. Kalinaw ubat kanimo. O dili lamang kalinaw o di kalipay uban diha kanimo. O dili lamang kalipay pwede puno diha sa mga kukmo. O Diyos, salamat sa kanunay sa mga pagkabat ka lang. Iguna kami, O Diyos, sa panahon na doon kami pagbati sa kahuyang. Iusaha kami, O Diyos, kung patiyon kami diha sa mga pagkabahinbay. Kinasayod kami nga niining among pagkinabuhi. Puno kami diha sa mga pagsuway. Iguna kami, ubanay kami, pinagi sa imong Espiritu Santo na mao'y magapanalipot diha sa nag-aaglaw na mong nga ginulat. Kining tanan ng Diyos, amo kining ihalad kanimo sa dako namong pagpasalamat sa imong kaayo diha sa pagpasalamat. Kining tanan, amo nga gidayik, salamatan, pinagi ng Kristo nga mong ginulat ang manluluwas. Amen. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.